Ay, ay. Kalami aning noodles. Klasa kong tubig ha. Mo nagdaghan ikang lin. Eh. Bailo lang na ko. No. No, manigi baylo. Wala, Ano ni mo? wala ay. Bailo good. Sure ka? Wala lagi ko nagbailo eh. Yan nga, ano pa? Init pa mo siguro na eh. Kahang ba ni? Butangan din mo magsiling mo ha? Ikaw, ano mo gibay?